Rambo, balahan! Matalawang dre! Sige, tagi! Mander. Oh, mo na imong bagong yuta nga napalit karon og tukuran imong mansyon. Oh, mo na siya. Ano hindi niya patuko dire kay para kung gusto tag magpabugnaw, bugnaw na pit lugar ha. Dire ta magpabugnaw. Kay manindot ni dire. Sakto jud ni Commander. Udah plan kay dagat. Oh, nindot ni sa dire punan. Suruyan. Pun mag dire ta magligaw-lingaw. Puro na mga sulbulan, manuman na gini sa eta. Ali mo dira sulod ta suruyon to diri sa mga plastada diri okay ganing kuanan ni. Banabanan mo ni part parang kang sigatos ka bayan nito dirot. Murag sakto-sakto ra gyud. Diri na pa mga tong mga bayad kan sa Nasyape. Pwede. Daghan na pong tao na ko ang ipamigay na pong bayad. Gay, sa ating timbang pa. Nano mo ning kurma diri babaya mo gini wala ito mao gyud tabilya diri. Mayo, sa katos-taas ro makita na tong diyo ba kay indot panindiyo po diri. Pero ang problema ni og asta magi kay walay hagdanan nga ay purman diri wala man gibutangan og hagdanan purman tambulos-los. Dire makakat dire. Kaya na to ni Commander kay hindi man ta mga smuggler na kamas boys man ta ni. Nama kasih engineer Rias dari dako na may kaagis la diri oh. Engineer. Oy, bos. Ngapon po. May kay daka. Musta na ari-ari? Nandung ari. Ah, sige, ini ayo. Uy, Commander. Murag damay lang mga tropa na abot. Uy, mga armado mo ni. Ay to. Uy, Commander. Commander Barok ni. Ay, Commander sulod. Ayaw kinaka. Commander, kumusta man ito atong ipabuhat mo sa bukid? Okay ra. Abi ato Commander. Nagagapo magkausa may gamit ni mo Commander sa bukid. Hapsay magay muna. Ang gamit Commander do. Sabur na papaya soup. Yos, papaya soup. Makakuha po rin na Commander, maka-hapsay po rin na sa naong day. Makahapsay na. Kay papaya ko na. Mas mayo mo palit ko na po. Pero asay may Commander mo saka sa taas ana ro makita na taning view. Para makakita po ka bag nindot kinang view dire ba? Mas mayo po. Nakita ko sa mong area din. Sa nagwapo ni. O sige, saka ra ta. Suri-suri lagi ko lagi kay ganado na kay ko ana ato ang mga plano karon ba. Kay wala na mag sinamok sa to ang mga plano ani kay si kanunong gani Don Tasyo. Wala. Dili na to makasinamok sa to ah. Kay naka-inventro na mo atong miaging episode wa na. Jugi na namo, ba? Hay. Wala ang lipay kay karon. Mas mayo, Makapadayon na ta sa to ang mga plano ani. Bos, okay ra mo kumate. Hindi pa kaya kung pero madala-dala na makainom naman ko napuruhan na dyan ko ni Napoleon o sa iyang mga kauban salbahis nga Napoleon wala na dyan ko niya dipatay salbahis nga pagka-Napoleon muna akong gustong imo gum na magbuo kailangan na magbuo kong daghang tao kung paano
hangtod sa iyang kamatayon. Ay, kablan ka, boss. Ambot na to si Master Ray. Siguro ka ng tawanan nga okay na siya. Pasibi na kasaligan. Kung gusto ka ng patay. Bilang ka mga tao. Patay na niya. Patay ka ha. Ay kong piguan. Reglado kayo na, boss. Mas mayo na. Ano patay hindi kayo dito? Pan, hindi kayo ba, boss? Sige. Oras. Gutom ako. Yun na pa, Commander. Asa man si Kahinre? Dahil nga wala man ako nakita dire. Si Henry. Ika tumakauban si Henry sa pila ka bulan kay ako sa pa eskwela, military. Para punpun natay koneksyon sa gobyerno. Sakto yun ay mong gibuhat, Commander. Yun na pa, Commander. Murag, pamilyar man ako ng lugar at napita. Katuman si kuha na itong transaksyon ng mga armas ni Mr. Seryo. Oo ni, sakto ka. Ug ka nalimot kay diring lugar taga transak ni Mr. Seryo. Pero wa siya kabalo. Ka kining yuta diri ako ning ipalit. Kay aron pag sunod nga natay ka transaksyon sa iya ha. Sayo na natong pagdawat. Dali ra kayo. Kami agi murag taibin pa man matong agi diri, nagkalutay pa mo ato. Karon kabuhos naman ang scan floor. Oo, yun ang sugod na profile. Oh, una ko nagagi. Kita ka nang napita dia limpyo kang nagata dia. Kay punpun maabot ng pila ka container van nga armas akong ordero ni Mr. Seryo. Dia na to padunggo largo. Ato nang butangan dia og computer. Para largo na saka diri ang mga armas. Ika ta problema. Automatic na sa saka di largo. Sakto to, Commander, no? Ay, kaya to, Commander. Pila man din kaanda na ang inyong patukod dire nga building. Tulo ni commander. Apit pa ni sulod sumana ni igo ni magpasaka ang runner magpiligi na sila. So, asa man yung foreman? Ay, si kurman ako na kundi pa trabaho atong nay Foreman ito, foreman Anturoy? o kurman tuloy. Ah. Pa tayos diwas ito sa kuan na lang brand painting. Oh. Dito lagi ka as to. Pero mo motor lawa. Mahinting katong kuan ay murag kahit doon nakuha lang pala katong ba na ilang motors ba? Oh. Atong namaligyaw mga pisa sa mga motor. Oh. Nice shop, nice Oh. shop. So ato siya ishap ito rin mga yuhay pa na siya og kuan, mga motor daghan na siya mga pisa niya. Oo, customer na siya diya. Mas mayo commander Barok nga nadulog ka diri. Lain pa yato. Kumusta man ang atong mga transaksyon dito sa bukid? Wala ray ka sinamok niyong mga sundalo? Okay ra kayo, Commander. Mas mayo. Niya usama dito. Atong mga tao dito okay ra. Master Wail. Master Wail who? Master Wail. Agent 5, XRM 125. Boss, nano si Master Wail. Sutla! Nagka nakagapasulod dito nga mga atuang mga sakop, mga bag-o, mga batanon. Taghan na, Commander. Ayaw. Ayaw na akong na-recruit po. Mga tanong po. Ng mga sulit-sulit good commander. Mas maayos na agresibo tanan natong mga tao. Okay, Commander. Ayun. Ayos ang trabaho. Dako ninyo agi ron diri. Engineer, kay gatong niani ko diri. Lakukan pa man eh. Dayon, dako kay bangag. Ano? Dayon, di pa dito maitsura tong sa diya ba? Katong niani ko diri. Kauban ako si Bansot. Oo. Pero nakabuhos na mo og second floor. Then anay file sa hollow block. Nga unsa may kuan ni sa tagian eh. Wala say plano nga iyang tanaw ni sa aktual. Ano na ko na malitan nga mo tanaw isa dire bot. Yang subayan ni yang balay ng bubuhat ay gusto na gyud improvement. Oh. Kung sa wala kong ika-alagad ng kasyo. Hindi pa ka mag-isra na siya sa ako lang giandam mo sa kabaso. Kaya nahingganon kayo kung tuyo mo. Umikan ni Napoleon. Balos kong Napoleon sa iyang gibuhat ako. Kung sabay na tabo na yung boss. Mananin ko Master Wail. Soroy ko sa ako ang panguhatag swimming pool sa Daraga. Nagiilog na ko tong yutaa. Ikan siyang amahan. Sorbe ang nakakot niya tulong. Kaya naam ko siya. Di ko lata ko kayo. May galing kay gibilan pa ko niya. 50-50 na kinabuhi. Mr. Wail, pili lalin. Ang ako ang nagian niya.
Gibuot-buot ko sa masakan. Kani nga kung sa pantaron, wa panalim. Walang gusto ko sa inyong ahensya. Magtapok ka! O grupo nga katong mga kahit na grupo kung sa malaliha. Katong yung mga hikman akong gusto. Kinanglan, isang pila yung pangiyon ako, isang pagpila ka milyon. Bayaran ako. Tungod lang, magpaamos ko sa buhat ng milyon. Sa paisa. Arreglado ng tasyo. Matagan tigag mga mayo nga hitman. Salamat kung maukarat, Mr. Wail. Una ako ang ipangayog kanimo. Ugba po, akong i-download sa inyong account ang first payment. 100 million pesos. Sige, Lord Tasyo. Salamat. Na ako'y bagong ipatrabahoan mo karon. Unsa man, Commander? Tanan mga unsa gipangtukod sa bukid. Pangayog buwis, ilang mga yuta, pangayog buwis. Dili sila mohatag. Ilang mga hayop. Yawa, kawata. Kung kinsa mo gahi. Ayaw kadlok. Matuban, Commander. Unay trabaho dito. Ayaw kabalaga, Commander. Karong si Mana, sugda na nako ang pagpangulikta ang buwis. Kung dili sila musugot, Mayo may mayo. dili sila musugot, Commander. Apilo man akong kuha ang ilang kayutaan, ingon man ang ilang mga kahayupan. Mayo. Sakto na, Commander. Parang naagyo tayo magamit ka kwarta sa pagpaligon sa ng kursa. Bago gina bata. Sakto kayo na imong giplano, Commander. Uy, bakit kaya to? Lig-on man na yung mga hollow block yung gamit lagi. Ah, kisa may supplier niyo yan eh. Ano ang supplier yan? EA Builders, lig-on na pa pong hollow block po. Enterprises. Sakto ginigin pang pa. Ugnat sa kusog sa mga tao yun. EA Builders and Enterprises. Sasama napitan na. Sa kuwan eh, sa Duhinog, Ruwas. Duhinog, Ruwas. Sambang ka din ng tigapon. Oo, sumugay norte. Hindi basta-basta matibak ko. Oo. Ubang mga hollow block biya pag astat nimo pulpog. Pero kini ilaha bikon kayo. Biko na. Kinita nang hollow block ani i-builders ni. Oo, ito na ikan. Isa may tagian ang i-builders and enterprises. Para sa muna sa ka-engineer, si Engineer Irene Ugabang. Kagtaswit ka na. Classmate wala. May lagi ning naigi mga kailagi mga classmate. Ay tayo madali pa. Si classmate wala sa una, Engineer Irene Ugabang. Ay, kuwan god. Classmate wala sa una kisa may bright ni no duha na, kisa may tigpangopya yo duha na. Ay. Yung palupigod. Ako ikopya niya. Ikaw may tigpangopya. Siya mo itigbuhat sa answer, ako ikopya. Lindot na yung mga timplada sa kanya. Lindot yung timplada sa yung hollow block ba? Leg on kayo. So kung makakatag project sa Ruwas Phone, di ata magproblema o supplier na to ane. Di na. Nag-supply pala sa mga hardware materials. Oh, naapo na siya. Mga graba, bala, semento, kabilya Oh, na. na. Sa diya sa Oh, Ruwas. pag construction na gina siya. Mayo na general kay in kaso phone, kuha ta dia og project dia. Pwede og diha ta mo kuha sa iya og supply. Okay, tayo. No? Kuha tag project. Padayon na to na itong legacy. Padayon. So, dako kayo kong kalipay karon nga makaliw-liw ka tagmayo ani sa mga nabilin sa akong amahan. Nga nabilin kay si Don Tasyo. Di ko mo to mabuhi pa ba tong tawhana to. Nakaduhaangin ako tong pusil gyud kilid niya og sa ayang dughan. Wa? Ato enkwentro na matong episode 9 gyud. Luoy kayo. Nagpaligid ako sa basakan ana, perting na po ka. Kuan lang Nakabalos ka kay Oh, sa dia gi kuan mo kanila bon. ipaligid mo ko tunaan. Gusto na. Nakawalos ko. Ipaligid ako sa basakan. Parang gid sa kuan, budbud nga gi paligid ba sa lamisa mga puno kay dapok ba. Maayo. Pero di na to kabalos. Wala nga makapadayon na sa to mga plano sa unahan sa ato ang future. Ang katong mga yuta sa akong amahan ako to i-claim. Mas maayo. Kung atong pagkamani og plano. Okay kayo. So matagkaroon nga magpatawag og meeting. Siyempre atong i-appeal si Bansot o si Atty. Tibor o si Maymay. Para ato ang maplansa o masugdan na ato atong mga next stepping ba. Sige, Commander. Akong isalig nimo ang misyon nga akong gihatag kanimo. Kinala nga karong semana, karong bulana, makakubra ang dahong kwarta. Ako ka nang isalig nimo, Commander. Kasali ka, Commander. Salamat sa imong pagdulog. Okay, boys. Nganaw na ta. Pinapatay aton nga lain project. Alam mo,